pinal nga kanini ang pamahayag, pero sa iyan ang gikauna nga pamahayag mga bisag, kung may tabo nga mo kandidato si Senador Manny Pacquiao og presidente, magpabil og dili ilhon manggalis kumelek ang iyang partido, magpabilin siya nga kinini ang independente. O gani daghan kay mga kining mga partido nga gusto nga moalay sa bando ni Senador Manny Pacquiao. O lagi na mga bisag, sa atong nasayran atong pagpanginsusi mga bisag, ang mga original nga PDP laban naa dito sa bando, naa dito sa faction ni Senador Manny Pacquiao o ni Coco Pimentel, wala dire sa faction ni President Rodrigo Roa Duterte. Okay, matod pa puro raman na bago ra nga mga kinini ang bagong mga miyembro sa PDP laban ang nasa faction ni President Duterte. Sa gikaingon ko na, ang problema na kung kinsa ang kinini ang kinsa ang pagailhon sa Commission on Election. Kung kinsa jud ang legit nga ilhon sa Commission on Election mga kabisag. Muna na ginaingon mga kabisag nga tungod lagi sa panagbangi o kinini ang agap sa gahom mga kabisag. Naa jud ang iyong nana. Alas 6:29 na sa kabuntagan. Samtang atong pag-iskutan kining kabahin ining protokol nga gipatuman sa atong sosyedad dinhi sa Dakbayan sa Dipolog. Atensyon IATF Dipolog. Mangutana lang ko, kamayining unsa joy tinuod nga protokol kanang mga moabot dire sa Dakbayan sa Dipolog. Unsay pamaagi kamatuoran nga angay masayran sa katawhan. Ato ni ipangutana kay naatay na sigpatan karong bag-o nga usa ka aktor bisita dinhi sa Dakbayan sa Dipolog nga si Gerald Anderson nga miabot dinhi sa Dipolog, wala gani i-quarantine o unsay patakaran aning IATF Dipolog nga kung mga katawhan nga muli dinhi sa Dipolog i-quarantine man dayon, ipaslak man dayon sa quarantine control og pila ka adlaw. Apan aduna tay bisita dire mga kabisag nga kato si Gerald Anderson nga gasuroy-suroy gani, walay face mask o official gigwardyahan ba dyan? Apan sa wa man gani dakpa. Wala man gani dakpa. Gani mga kabisag, ato ning kuan kay dagan kanang utana ni. Ato ning tukion ipasa lang nako. Ato ning pagatukion. Kay kasagaran manugong mga kabos mga kabisag. Kini bitong ato mga yanong mga lungsuranon nga muuli dinhi sa Dakbayan sa Dipolog. Mga yanong mga lungsuranon muuli dire ipaslak man dayon sa quarantine control. Apan katong aktor mga kabisag nga kinini ang ni bisita dire. Kompleto man tong swab po siguro. Kompleto swab. Anay swab. Adili. So pwede ra day basta dili magpaswab. Basta kada adlaw ka magpaswab, magsuroy ka dire. Apor siya. Mo ba? So apor. So work related nga pag bisita. Siguro. Dagan magugay ng utana. Dagan kay ng utana mga kabisa kung unsa jud ang tinuod nga protokol sa IATF diri sa Dakbayan sa Dipolog kabahin nining mga mo punta dire o bisita dire labaw sa tanan katong mga atong mga kababayan nga muuli diri sa Dakbayan sa Dipolog nga nigabot nimo ipasla ka dito quarantine.
ipasla ka sa quarantine control o pila ka adlaw. Ang pangutana mga bisag, nganong katong bisita, naa ito daily swab test. Pwede rin siguro. Pero ang resulta na kada adlaw mo po siguro ang resulta na, no? Every 24 hours. Dayon, ang pangutana, kung nakakumply magaling to si Gerald Anderson sa mga protocol din sa tong susyudad. Ang pangutana, nganong makigalubilo pa man siya sa mga tao nga walay face mask official. Dayon, kita magsuroy-suroy ta ng syudad nganong isyuhan man nitag kining ticket. Mao na ni pangutana mga bisag sa pipila ka mga katawhan. Ang uban nalipay kay nakakita sila mga sa ilang idolo nga kini si Gerald Anderson. Apan lagi kini ni ang nakapangutana ang pipila. Nakapangutana ang pipila mga kabisag kung anong wala gani mag-facial, suroy-suroy, picture-picture, selfie-selfie sa mga tao. Nagani ko'y kubanan na rin nga nakaselfie. Anto, din walay face mask official. Hinumdumi ha, gikan biya na sa layo. Bisan pagkadaadlaw na giswab test. Bisan pagkadaadlaw na monitor. Pagkangalang gikan na sa layo. Aton bang i-consider ba? Aton bang respetuhan ang mga katawan din sa dakbayan sa Dipolog? Kay, dili na bisita, kay aktor. Mag-aktor na lang daan Kamatuuran, naangay masayran sa katauhan. Mag-aktor na lang daan grabe kay naday pamahayag na yun ang City Government of Dipolog. Namahayag na yun. Mga isyong lungsod nun. Huwag may lambot ang katilingban. Namahayag na yan. Ambi ko nun, ambi kay dili man galive man ko. Kuya muli ko dia agikan ko dire sa Maynila. Napa ba quarantine bisan na ako'y vaccine? Oy, kanang vaccine mo di na magamit. Bisan asa ka mo travel kanang imong vaccination card dili na magamit. Dili na magamit kanang vaccination card. Ang importante is swab test. Kung negative swab test imong ipakita mo na importante. Pero i-quarantine juga ni kabut dili magka-aktor. Dili man ka pareha ni Gerald Anderson. Nga wala jud wala i-quarantine. Suro-suroy pa. Kung nakakumply man gani ang maong aktor sa mga protocol. Pero kabalo ko nga naay wala mag-comply. Kanang wala pagsuot og facial og face mask. O din suroy-suroy ala selfie-selfie. Muna na ginaingon mga kabisag, kung kita diya magsuroy-suroy anang syudad, anang merkado, bisag anang merkado mga kabisag, dili ka mag-kuan diha. Dili ka mag-facial o dili ka mag-face mask. O dili ba ka isyuhan. Isyuhan na yun ka. Ano nag-ID dagdag ko? Daily antigen testing. Dili antigen. Nada ito daily antigen testing. Pero mao lagi gyapon. Bisan pa og kininiang adunay daily antigen testing. So kung ang mga bisita mo rin dire, kung naalay daily antigen testing, pwede rin ay makasurosuroy. Walay quarantine. Walay quarantine. Mao na yung mga pangutana Mayor Darrell Dexter Tioy. Ang pangutana sa katawhan, kung nakasunod magaling sa protocol, kining inyong bisita, kining bisita dito sa Dagban sa Dipolog, apan nganong gasuroy-suroy nga walay facial, walay face mask. Ato lang i-consider kanang adunay dili quarantine, dili antigen test. Ato lang i-consider. Apan kung nganong ang pobre yanong kabos nga katawan magsuroy-suroy hanang merkado. Magsuroy-suroy anang merkado. Nganong isyuhan man na yun og ticket. Asa man ang ustisya ni? Asa ang patas nga pagpatuman
sa tong balaod din sa syudad. Muna na ginaingon mga gabista, kung kabus ka, isyuhan ka. Pero aktor ka mga gabista, wala, suroy-suroy. Grabe. Matod pa din mga gabista, kay pila man to kaadlaw? Oo. Muna ganyan, ilang pamayos consider us in this principle on a case-to-case basis. Anak siguro. Pero nganong wala pa official da? Napoy sila pamahayag. Napoy sila pamahayag. Okay ra. Kwando ko no. Sa ubang mga taping, gikan siya na wala siya gasod ng face mask. Wala siya mga tao. Mao di ay. Dahil nganong kanang mga driver og sika diha dili mag-official. Nganong isyuhan man dayon? Wala magtipeng kay dili aktor. Mao na ginaingon mo ni garapal nga pagdumala sa syudad sa tinuod lang. Mao ni akong obserbasyon. Matod pa walay ayo ang pamalaod nila Brad. Pagpobre bisan pag naka RT-PCR quarantine jud ka, dili patas ang balaod. Tinuod yun na. Mao na obserbahan na to. Mao na obserbahan na to mga bisag. Usa na to nga kuan ba? Okay, matod. Good morning sir. Maong wala siya face mask. Kay dili man mailhan nga siya si Gerald. Mao siguro kay basig maalanog si Dong Butsoy. Mao siguro. Mao na atong concern. Ang mga po na singgit sa mga tao din sa dakbayan sa Dipolog. Gani po. Og mo ingon dayon ang uban nga ang sadapitan po sa katong parte. Mao lagi pareha na gyapon. Kay basig makaingon mo ba nga aduna tay gidapigan dire. Ang Dapitan City o Dipolog City kung nakalapas mo sa itong kininiya nga gipatuman balaod karon nining pandemya dapat magyapon batikuson. Ibasig mo ingon mo ba nga kining programang yagyagan sa kamatuoran basig midapig ni dito sa dakbayan sa Dapitan. Oy, hinugay ko guryo. Sa tinuod lang wala tay politiko nga gidapigan dire. Walay sibisan usa ka politiko nga atong gilabanan. Ang atoa diri mga kabistak kung kinsa ang nakalapas sa tawhanong katungod mo atong batikuson kaya naata sa patas o balanse nga pagtuki sa mga isyo. Balanse ang pagtuki sa mga isyo. Una na giniingon lagi mag-aktor sa mo. Katong mga nagreklamo diha, katong dagan kay mga post sa social media about nining pag-ari ni Gerald Anderson sa dakbayan sa Dipolog. Pag-aktor sa mo aron dili mo i-quarantine, dili pa mo magsuot og face mask official. Naay pamahayag aning IATF mga kabista ka mo bitog lahi na kay nga pagdepensa. Kuhaan na lang mag-utok nila ning taga Dipolog. Sa kay pagtuoan nila ning taga Dipolog. Ang utana magod kay dagan mo kay gagikan sa gawas. Dagan kay gagikan sa gawas diri sa atong syudad. Nga mo ari og Dipolog, ditso man napaslak man din sa kuan. Ignon nga ngano di og magkuan mi kinini ang negative swab test man mi. I-quarantine gyapon na. Mo na ilang patakaran. Apan maulag kung aktor mo bisita Dipolog, nganong walay quarantine? Muna pangutana ba mga kabistan? Pangutana sa mga yanong katawhan. Pangutana sa mga yanong katawhan. Nga unta, patas ang pagpa-implementar. Patas ang atong pag-implementar sa balaod. Diba? Okay, sir, hasta man po ang mga bodyguard ni Gerald, wala man po gafis mas klaro kayo sa mga picture nila. Wala lagi mo na ang yanong katawan din sa dakbayan sa Dipolog. Ang yanong katawan sa dakbayan sa Dipolog nga kanang madakpan diya magsuro-suro ng syudad nga walay face mask official.
magkapangutana kung aktor na mo bisita, ingon ana di ay, di ba? Ingon ana di ay. Nagkainumdo mo? Nagkainumdo mo mga bisag kami bisita diri si PNP Chief Guillermo Eliazar. Grabe kay putos ni PNP Chief siyang dagway. Pagka fish mask. Tapa dyan fish shield. Di ba? Kay mituman siya og unsay balaod sa usa ka syudad. Mituman siya og unsay balaod sa local government unit. O mituman siya sa balaod sa IATF. Apan og aktor di ay kay wala man. Oh, wala man di ay. Oh, pamahayag sa IATF kay gikan ga shooting wala mag face mask, wala mag face shield. Mo nang inig picture sa mga tao wala na gyapon. Mao ba nay patas nga pamalaod? Ang pangutana mao ba nay patas nga pamalaod dinhi sa tong syudad? Balanse ang pagtugig sa mga isyu. Muna'y pangutana sa pipila. Mato ba, sir? Akong pagsabot, gipatuman ang balaod para sa mga pobre. Tinuod yun na. Tinuod yun na. Sa tinuod lang, tinuod na. Kay dagan kay tayong may balag in tawon. Dagan kay tayong may balag diya. Halos mutulo na lang ng mga luha. Ang mga driver og sika diya kay gi-issuehan in tawon og gining niyang ticket. Kay kana laging wala. Nakalimot og face mask. Kay kini lagi man na mga katigulangon na po di nadidara na, malimot na. Kalimot og face mask og namal face mask. Katungtuang nagka-gidlay-gidlay na isyuhan na ina. Isyuhan na ina ng mga kurukong nga mga kwandiya. Muna tinuod. Pero og bisita di ay, din aktor. Muna giningon, pag-aktor na lang mo. Mag-aktor na lang mo. Mga isyong lungsod doon. May lambot ang katilingban. Mag-aktor na lang mo parang free ra mo nga magkasuroy-suroy. Free ra mo nga magkasuroy-suroy. Diri sa syudad. Okay. Morning, mangutana ko ba, bawal ba na adto sa niko karon? Wala vaccine card? Sa ako nang gikaingon, kining vaccination card, dili ni magamit sa bisan asa. Dili, bisan pag mo travel ka, dili na magamit. Dili na magamit. Sa paggagamit, nga, makapi man na, dagan man kayo manggamay o vaccination card. Bisag wala may dili vaccinated, pwede man ka makapagama o vaccination card. Kay wa man gani na sila ang vaccination card wala tay mailahan ba na original ba na dili. Mao nay nagapangitabo karon. Alas 6:45 na sa kamdagon. Samtang mga bisag dagan kayo itong mga reaktor dire, dagan kayo nga nag-react kabayan sa itong giskutan. Kinilaging kabayan ini protocol nga gipatuman sa IATF din sa syudad. Okay, ato ba dire watching from Gabayan La Secure. Mag-actor na lang pod ko para dili na ko i-quarantine kuya. Okay, salamat. Okay. Ato ba rin mga kabisag, watching from Pangasinan, mga Bagunpon family. Okay, alas 6:46 na yun sa kapatid kinimong programa. Lagagan sa kapatid na natin kaninyo. Sa Iton Food Supplement, ang Iton Food Supplement higala magkatabang batok sa mga sakit sa mata, katarata, glaucoma, turidium, adunay butlig-butlig sa kininiyang mata mga kabisag. Ayaw ka na pasagdi mo dala ka na nimo hantod sa pagkahalap, gamiti ka ng Iton Food Supplement. Ang Iton Food Supplement usa ka gamhanan nga kining tambal alang sa imong mata. Ang Iton Food Supplement katong kanap-kap imong pananaw diha. Lisod na ilantaw mga kabisag, maglantaw kag tao lubog na.
Hala, gamitin ka ng Iton Food Supplement. Ang Iton Food Supplement, available din sa Biyanan, no di ba ka sa mabutikang parwasya doon sa iyong lugar. Alas 6:47 na yun sa Kamundagon. Samtang mga bisag, laing minsan i-quarantine jud na kay ang virus gikan sa gawas wala diri sa tuwa. Wala klaro ang protocol, sir. Kita ray gi binuangan. Imbis kabusta samuta ka pobre ay lang basa ang number taga punta din tinuod yun na kung kabus ka musamot kag kakabos. Tungod lagi niya ng ang balaod mudulot lamang natong mga kabos. Mudulot lamang natong mga kabos. Pero sa mga susamaan ng mga espesyal nga mabisita, ambot lang, makadulot ba? Una na kinaingon mga kabisag nga, mas maayo unta kung ipatas pagtratar ang balaod. Mas maayo unta. Ipatas ba? Dili kay kuan. Good morning, sir. Shout out from Orquita, Misamis Occidental. Okay, salamat. Okay. Tinuod ba yan, ha? Ang akong gisgutan nila, igo ra ko, nagpadayag kung unsa jud ang nahitabo. Oo. Kay, mauman jud, bisan asa na to ikita, wala jud face mask official, ay. Oo. Pero, kuan, kinini ang mga pobreng uyamot nga kabos, mga kabisag, magsuroy-suroy ang sila, siguro jud ka. Basta wa kay official, siguro jud ka na ma-issuehan na yung ticket. Oo. Pikit pa kayo. Ma-issuehan pa yung ticket. Mo ba na ipatas nga pang-gobyerno? Sir, base ng taga-IATF na hanap ang ilang paglantaw sa aktor. Pagamita og Iton para hayag ang panglantaw para sa tanan. IATF, pagamit ko ng Iton. Hanap siguro. Dili. Sa tinuod lang, kung espesyal ang bisita, kanang balaod nato dire sa syudad, dili dyan na mudulot. Mao dyan na tinuod. Dili na ngay kadinay. Kaya mao na tinuod. Mao na tinuod, mga kabisa. Okay, pabunalin na ni Lolo Tipalog. Hinaog tuba-tuba, bro. Good morning, bro. Oy, gikan ni Brad Kutan. Watching from Surigao del Norte. Chato family, good morning po. Kalasay 50 na sa Kamundagan. Sir, ang balaod diya sa Dipolog para ra sa mga pobre. Ang mga dato dili madutlan. Kay dagan na kayong react dire. Pwede rin ka po mong magkahatag sa iyong opinion. Sentimento Baruganan pinagi sa pag-text 0926-775-7942 09-12-028-8654. Mao ka na mag-bisag ang mga linya. Kung aduna kay kinini ang reaksyon, opinion sa atong agisgutan sa unahan, kining kabahin nining pag-ari sa itong bisita diri sa dakbayan sa Dipolog na wala dyan in taon magsubay sa insaktong protokol apan mismong taga-IATF na mahayag na nga insakto ang gipatuman kay dili artisiper antigen test mo'y nasunod ni Gerald Anderson. Ang pangutana lagi kung pobre magsuroy-suroy diya nga nung isyuhan na yon. Muna'y pangutana mga kabisdag. Muna'y pangutana sa mga kabos ng mga kaigsunan. Alas 6:52 na sa Kamundagan. Balik ta karong taon ato ning palapdan kini maong hisgutanan mga kabisdag sa programang Yagyagan sa Kamaturan human lamang sa pipila ka mga pahinumdom. Subukan baru
tungod sa daghang mga sakit nga mikatap karon sa katawhan sa kalibutan ug ang uban mo'y mudala ngadto sa kamatayon. Mitumaw ang herbal nga mo'y muwagtang sa tanang balatian, ang Balita Herbal Capsule gikan sa duga sa mga kahoy nga herbal nga gigamit sa mga katigulangan kaniadto. Nasulayan na Balita Herbal Capsule mo'y nadiskubrihan sa mga eksperto nga mo'y mutunaw sa mga bukol-bukol, tumor, cancer, goiter, ovarian cyst, mupaminor usab sa imong sugar level, mupabalanse sa imong dugo aron dili kapatyon sa sakit nga high blood, muayo usab sa sakit nga insomnia, dili ganahan mukaon, kidney trouble ug daghanan pang uban. Busa tumarna og Balita Herbal Capsule aron ikaw maulian sa imong balatian. Balita Herbal Capsule. Nabala ka ba sa imong pananaw nga naghahanap na higala? Aniya na ang bagong supplement nga para sa imong problemadong mga mata. Introducing iTone. Ang iTone usa ka bagong supplement para sa mata nga dunay bilberry extract usa ka kusgan antioxidant ug anti-inflammatory. Lutein nga pagpatinaw sa pananaw ug beta-carotene nga makatabang og likay para sa mga kasagarang sakit gubikan sa pangidaro. Ang iTone makatabang usab nga maibsan ang pagpangluha-luha, pagpangatol, panghapdos ug pamula nga resulta sa pagkauga sa mata. Ayaw paglangan. Adtua ang pinakaduol nga butika ug gamit na sa iTone. Sa iTone, mas hapsay ang imong paminaw, mas tinaw imong pananaw. FDA approved. Exclusively distributed by DJ Trade. Ani ana ang milagrosong haplas Palipi Oil. Palipi Oil nasulayan na sa kadaghanan nga maoy muayo sa tanang mga balatian sama sa rayuma, arthritis, pinaakan sa mga malalang banana pwede sab gamiton alang sa mga natunok o mga tayaon nga mga butang ug uban pa mutambal usab sa mga katul-katul sa panit, buning, kurikong, alapap ug kaspa ug labaw sa tanan. Muayo usab sa mga piyang nalisang nga mga kabubugan ilabi na ang mga nabuyagan. Ihaplas lang ang Palipi Oil, ang panditi nga kahoy nga maoy gigamit sa mga katigulangan kaniadto sa pagpanambal sa mga balatian. Palipi Oil, Palipi Oil, ang milagrosong haplas mapalit sa mga butika. Sa imong tumang ka nervyoso, bisan ka galingong anino, kahadlukan na nimo. Ayaw ka na pasagdahi, kay di lalim ang kanunay makulbaan dilaw. Gamit og pag-inom sa Rapid Herb Plus, ang pure herbal nga nutritive herbal tonic. Rapid Herb Plus. Halang-halang ang imong matilawan nga insakto ni para mawagtang ang gibati nimong kabuhi og naglain ang imong ginhawa. Mubalik ang imong gana sa pagkaon, maalibyuhan ang kasakit sa imong ngipon ug ang nahubag nga lagos. Rapid Herb Plus. Sa Rapid Herb Plus, ang mga sakit manglayas. Ang Rapid Herb Plus palita sa mga farmasya ug mga butika. Nangita ka ba og vitamin sa hayop? Purga sa bulate sa gibitok nimong hayop. Nangita ka ba og pangpagana sa kaon sa imong hayop? Ang tanan nimong gipangita ani ana sa Rapid Booster, ang gibantog nga Rapid Growth Formula for Animals nga puro organic, way preservatives ug way sagol chemicals. Rapid Booster ang kaepektibo sa Rapid Booster di pamatud-an mismo sa mga nakasuway o nagbatasan paggamit niini. Ang regular nga paggamit sa Rapid Booster maghatod kanimo sa pag-asenso sa pagpamuhi og hayop. Unsa pa ang imong gihuadto na sa mga suking Agribit supplies o pagpalit sa Rapid Booster sa pagbuhig hayop imong partner.
ang Rapid Booster mapalit sa mga branches sa Kanoy Agrivit Supply, EJ Agrivit Supply, Boysin Store sa Mutia, Akailar Agrivit sa Dapitan, Verensos Game Foul sa Dipolog, EA Agrivit sa Pulangko, og Mapang Rizal, Cordero Agrivit og Lablab Merchandise sa Rumas, Sata Agrivit sa Katipunan, Kung Store sa Putungan og Norberta Store sa Sapang Dalaga ug sa tanan nga mga Agrivit supplies sa inyong lugar. Ang immune system mao ang depensa sa atong lawas. Kini gidisenyo isip depensa batok sa mga bakterya, viruses, toxins ug parasites. Panigunon ta kini pinagi sa pagtumar sa Shane Herb Plus Capsule aron mapungan ug makalikay kita sa mga sakit. Ang Shane Herb Plus Capsule mopataas sa resistensya sa lawas, mopabalik sa kada sa pagkaon, mopalambo sa memorya, mopahami sa kutis, makapapatanon sa imong panagway, mopabalik sa mayong pagkatulog o mopalambo sa imong sex life. Ang Shane Herb Plus Capsule mapalit sa mga farmasya sa inyong lugar o sa dugang kasayuran. Tawag or text sa cell number 0947-629-2304 at kung balikon 0947-629-2304. Ang buktong haplas nga makatangtang si mong balatian, kuha doon na kay Aray. Some arthritis, sakit tiyan, sakit sa ulo, sakit sa ngipon, nga nung mag-antos pamangka sa mga aray. Andiyan na ang pinakanindot, minutos lang, huwag tang na ang pag-antos. Sakit sa tuhod, sakit sa hawak, huwag tang kinintanan sa kalabo. Sa kalabo, garantisado ang epekto o alivio. Ora mismo, Kalabo Plus Liniment Oil. Ang tinuod nga makaayo. Kalabo Plus Liniment Oil. Uban sa Kalabo Herbal Capsule. Tinuod nga makaayo. Charisma Beauty Soap with glutathione, goat's milk, oatmeal, and squalene. Very effective. Kumpleto sa sangkap aron muhamit ang imuhang panit. Charisma Beauty Soap. Kaya pamution ang mga naguma-tinaguan. Charisma Beauty Soap. Iba ang dating pag may charisma. Kung ikaw, ano na problema sa mata tungod sa katarata, glaucoma, paghanap sa pananaw, tungod sa diabetes, pagpamula, iridium, astigmatism, pagluha-luha, blurred na pananaw tungod sa sobrang gamit sa computer o tanaw o TV, iBerry, mao'y tambal para nimo. Aniya si Juliana Balikasan nga naayos sa iBerry. Sa una, gantos gyud ko sa akong mata ug kanang gagabon-gabon ang akong pananaw. Wala na tong luha, natuyo na siya. Tapos hindi na siya nagakilot na parang may tuling. Pero ayo na gyud siya. Gimaintain ako hantod karon magainom pagyapon ko og iBerry. iBerry mapalit sa Mercury, Rose Pharmacy o sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Atong paminawan ang nakasulay sa Talan Capsule. Alam mo po kapuyo. Katong sa una, dali agang kapuyon. Tayo. Yan, ikan sa kasada. Ang atas pa ko, tapos na tayo. Kaya sa may mong ikasulti sa Talan. Maayo kayo, sir. Ang ulang katulay, kumutuloy na sila ng Talan Capsule kay Tito Boss. Pusa, katong pa magkasulay sa Talan Capsule. Sulayan ninyo ang Tatak Talan Capsule. Ako di ay si Mary Jane, taga Kauswagan, 34 akong edad. Kung gibati, dili ko katulog. Usahay, mawala akong gana sa kaon. Dayon, gabi ni katulog na ako. Magsige kog mata-mata, dili ko katarong og tulog. Ay usahay, maglabad akong ulo. Mauto nga ni testing kog palit. Sa una na kong tumar, once a day lang na ako og inom ang Meganox. Naagid siya'y kabaghuan. Katong sa wala ko'y gana nga mukaon. Karon, mutultul nagig kog kaon kay gutom naman akong pamati. Ang Meganox, okay gid siya. Ang Meganox Capsule available sa tanang butika ug nining sibihan. Para sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-816-4136 o sa 0939-216-0229. Magandang araw sa mga magsasaka. Para sa inyong lumalago, namumulaklak at namumungang halaman, gumamit ng Crop Giant. Ang Crop Giant ay subok na sa pagpaparami ng ani. Ito ay may dalawang klaseng formulation. Una, Crop Giant 1919, sandahong pataba para sa lumalagong halaman. At pangalawa, Crop Giant 15-15-30 para sa namumulaklak at namumungang halaman. Pwede rin itong ihalo sa mga magagaling na pestisidyo kagaya ng Rover, Vida at Magnum. Ang Crop Giant ay isang highly water-soluble foliar fertilizer na ginawa ng Haifa of Israel at ipinamamahagi ng Aldis Incorporated. Sa kapipingus o kakamos.